Tungod sa kahadlok sa epekto sa linog, sa daplin sa kalsada na una nagtinir ang pipila ka mga residente sa Kalamansig, Sultan Kudarat. Samtang ang uban anaa sa evacuation center nga gimuntar sa lokal nga kagamhanan. Ani report. Sa daplin sa dala na nagtinir ang pipila ka mga residente sa Purok Tambis sa Barangay Santa Clara sa Kalamansig, Sultan Kudarat tungod sa sagunsong pagtayog sa lugar, sukad na hitabo ang magnitude 5.2 nga linog niadtong January 20. Nagtukod na lang sila og tent ug didto na sab nagaluto ug nagatulog sa kahadlok sa mga posibleng epekto sa kusog nga linog. Kauban sab nila ang ilang mga alagang iro ug iring. Sumala ni Elena Java nga taga-Purok Mauswagon sa Barangay Santa Clara. Mas gipili nila nga sa taas nga bahin sa ilang lugar temporaryong mamuyo aron di makigdasok sa evacuation area. Ilabi pa nga duna siya'y pasyente nga na-stroke. Puno naman sa ubos god, tapos dali po layo po sa kanang pangod na may mga CR dere, may tubig. Naman gud may kanang pangod masakiton gidala dere god na paan siya kaning ni stroke. Kailangan niya dere gyud nga comfortable siya nga magkuan dere. Mo dere lang siya gidala. Anaa sa siyam kamang magbanay ang among naabtang nagtinir sa daplin sa kalsada. Duna say ubang mga pamilya nga sa municipal grounds sa barangay Poblasyon nga gimuntaran og modular tent sa DSW-12 una nagtinir. Lakip dinhi ang pamilya ni Anida Sala nga taga Purok Baliwasan sa barangay Pag-asa. Mga pamilya po namin, nahihirapan sila bumalik sa bahay namin kasi malapit talaga siya sa karagatan. So, na-trauma na sila pero natutulog kami mga minuto lang ganyan. Kay binabantayan namin ba, kay bigla-bigla na lang siya ng Magpaabot na lang daw sila kung kanusa sila pwede pabalikon sa ilang balay nga anaa sa daplin sa dagat sa barangay Pag-asa. Doon na say ubang magbanay nga mibakwit sa Limulan Integrated School nga gihimong evacuation center sa mas taas nga lugar nga mao ang barangay Limulan. Ang mga mibakwit naabtan namo nga ginarasyonan og tubig gamit ang fire truck sa BFP Kalamansig. Sagad kanila nangita na lang og lugar nga kaplastaran. Sumala sa mga mibakwit, giagwanta nila ang kalayo sa barangay aron lang maluwas kuno galing dunay peligro sa pagdako sa balod sa dagat o tsunami. Gani apektado na ang ilang panginabuhian tungod sa linog. Pero medyo mahirap din kasi hindi makapaghanap buhay yung mga may pamilya Dahil lang po yan sa lindol. Padayon ang DSWD sa profiling sa mga mibakwit nga residente. Sumala sa barangay, anaa sa kapin 700 ka magbanay nga gikan sa coastal areas ang mihiklin padulong sa ilang barangay. Gani karon nanawagan sila og tabang. Maura gini ang pinakaduol nga high ground sa mga coastal areas, coastal barangay. Kinahanglan gyud unta og mga kuan immediate nga mga supplies para sa ilang makaon ba na kay luoy kayo ni mga nagkuan lang ang buwan ganin nalang sa simento, loy kayo sir, kinahanglan tabang sa lokal o sa probinsya nga provincial government. Kung na po yung mga pribadong sektor nga mo hatag. Hinuon bisan sa nasinating kalisod nga epekto sa linog, dunay pipila ka naglingaw-lingaw ug ligo sa sapa, ilabi na sa mga nagtinir una sa daplin niini. Sa karon nagapadayon pa ang nabating aftershock sa Kalamansig. Gani alas 7:43 sa buntag adlang Huwebes, nakasinati na sab og magnitude 5.1 nga pagtayog ang lungsod. Samtang ang pinakakusog niini sukad nagsugod ang mga pagtayog nga magnitude 5.2 ni atong January 20, nahitabo alas 2:46 sa hapon adlaw Miyerkules nga ana sa magnitude 5.9. Hinuon walay gipagula nga tsunami warning ang PHIVOLCS luyo sa mga pagtayog. As of 7 a.m. sa January 29, anaa sa kapin 2,200 na ang natala sa PHIVOLCS nga aftershocks. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Sara Hilomen Velasco. 1 Mindanao